Kapalan ko ana. Naam ni diri gibutang. Bang yawan tani mo agi ta rin ang bangga tani. Ako ba kuno testingan may kin kuha mo ko tong ipon sa kilat dito sa lubi. Sus. Gi ah, di man dala. Piki itong ipon na ako nakita, ang ipon tos iring bro. Ah, balik ko na kana ko eh. Kamay ko na to ana. Bro, ako guro ng amigo sa una. Paring Alden. Uy, paring Richard. Taan paligi ko ikaw gid lagi. Wa to gaya gid ako. Saan ka naabot? Ah, atong usang gahapon ako naabot. Ang hapon. Gusto na ka pare, murag nagkagwapo no kagadugayan. Ang gahapon. Ikaw gani ako, gwapo kay kag tupi, ngaon gig bahaw. Wala gid ako. Ato gani, ato gila ng bising, sa kuha. Tighurot ako yung bahaw, gukod yung kaldero gani. Kapag ko kaldero niya. Di pa, ato na. Indot naman kay kagi sinuloban ron. Mga gani ako. Mayong guno kay kamo pagbraha guno. Ah, di gyud maayo. Parte yung maayuhan ako gyud. Ah, sa syudad gani nga nga pitor gani ka kasino akong ang napasarado dito tungod nako. Ah, wala naman apil po ng kasino itil alkohol. Oo, apil lang. Kasino itil alkohol. Lamor. Hindi ni ka basta-basta daron pre. Ah, di jud ko matabas-tabas. Yawag nimo. Ato niya tos balay kay nayo sa katarong biskwit dito. Ah, sige pre, ato lang yan ko. Bisitahon tingka dito. Upi ato, na ako gikalagutan diha napitaw ka na si si Boss Max. Gitawag ko Kinsa? nun, gitawag ko nun diha sa kantunga og God og Gambers. Mo ba? Hindi gina siya mapildi sa Abraha. Buha nga tulo na kakabo na ko nabaligya na. Pusta na ko sa Abraha pagduwa na mo. Wagi ko kadaog na niya. Nguan ko nimo nga may man kay ka dito kay pito ka kasino na gud sila daan dito sa syudad. Oo, ato ato nang ato. Mo ato na ra. Kablakan ako nakoy nakoy kwarta dre. Wala mo kay kwarta diri ha. Agi lang ako'y pusta nimo. Ay duha ka kanding na akong gahapon nabaligya. Ah, Ako sige. nakoy kwarta dre. Tara, to na to. Na. Unsa man na? Ano na mo nang balay ni Juan pre? Boss Max. Tuwa na na puro bildo. Balaya niya. Basta. Bildo, sliding. Oh, sliding door. Ayo. Ayo. Ay, ayun ba? Ano man? Matan pa kag sa katuig inayo ana digdig na kadungog. Kay bildo na di mo klaro yung tingwa day doorbell. Mamo dili. Sumuka si doorbell ya. Sige, magtusok-tusok na. Kisa ka na. Ti ah. Kinsa man yung mga tawahan agad? Boss Max. Oh, Chard! Asa man ka? Balik ni ko diri nang kuan. Oh, namigig ka ba lagi? Oh, si Alden na boss. Oh, kasi sulod pa rin, sulod pa rin. Oh, sulod pa rin. Salamat boss. Salamat kay boss. Kay problema kini akong balay, nindot kini. Bildo ang mga kwan. Oh, sige, ano ano. Sit down, sit down. Okay na boss? Oh, oh, nya ra. Dami kwarta niya. Wah, ang galing. Pili mo kwarta dito sa kuan. Uy, Na, wala sa jugoy kwarta diri. Wala ra kwarta. Ano boss, way kwarta, way kwarta gi boss. God of Cumbers. Uli lang ta oy. Boss, Uli lang rumi boss ay. Ha? Uli lang mi boss. Ayaw, manong mauli man. Duwa na na inamigoy nga duwa ba? Ay, uli, sunana mo dili mo uli pa mo sa kong. Unsa ang duha boss? Ikugay o tangagay? Pati kini kugay kay murag unggoy og tangag kita mo murag pabuan ano eh. Sa may na ano Unsa may nununaan mo daron? Yang koy kaldero tapuhan ni tagdaw. Yung sa may gusto niyo nga duwa, three cards. Mahjong, chikicha, tungit o billiard. Three card lang. Three card lang. Three card. Aw, three card master kay ko ana. Bisag asa ko niyo ibutang master kay ko ana. Pakaluoy mo. Luoy agi ninyo no na ni. Gi? Sige, sige. Bill? Sugod na ta boss. Sugdan na to. Gi. Pildi na ka boss. Laki ra. Wa pa'y naka-breakdown sa akong record oh. Kumanda ka, Boss Max. Ano ka boss? Game na ka boss? Game na. Ako wa pa na may kapo ah. Mangoro Iba. daan boss. Ikaw may excited yun la. Kapag. Ah, pildi na ka boss. Ay, Ginoo ko. Wala na ginay mga pag-asa boss. Imat yung kay karon. Imo, imo, imo. Tanong to imo. Awa na ka pare oh. Sus! Ha, tanawa boss. Unag braha giahak. Ako ha. Grandmaster. Saan na boss? Unya ka daog mo. O wala na, pili na mo. Ari, padulang ulo pahit. Kita na. Dali, ikaw, ikaw. Sokol mo master. Sokol mo master no. Mayuha, mayuha gid. Hagi din eh. Pildi juga pre. Ita, luya sa. Kaliwat ang lapo-lapo ya Luya masurrender sa na lagi. amigo. Alos ta ang nanong kating luya. Sus! Pito ka kasino gipili niya. Dili na ako, wa masilbi. Tayo lang dili. Pildi na ka, Boss Max. Latag, Anang ginay mo ay pag-asa. Kapahid na ka na mo, karon ikaw na po. hatag. Oy gini pili-pildi mo Boss Max ta. Kini pildi na jud ni ron. Kini. Ha? Tanawa. Kabulingit jud ni ron. Oh, sus! Yan eh, alas ang buha. Pildi na ka. Murag ako gimunay na gumit imo ha. Ako na bulingit yung karon, Boss Mac. May na kayo, boss. Oh! Jackpot na naman! Bunit eh. Ganun dugayon, ano dugayon man tani oy. Bingkas. Bingkas naman. Ano dugayon man tani oy. Dugayon man tani. Agtas kulo, agtas nipa, bati ag naon yung duha. Few moments later. Sukol mo. Boss? Sukol mo man duha. Sukol ba ta? Sukol ba ta? Sukol ba? Bate! Eh, Makabawas lang ni ron. Boss, meron. Amuton ko lang naunga ni mo ron Boss, boss. mo ron. Bawas lagi mi Guwapo ani ron kay boss. kanin, boss. Nipa man Dili kag Tuko na ni ron boss. balos mo sa tanga dali. Sige, Atan mo din. Atan. Awa, boss. Oh, imo ha. Awa boss. boss. Boss na gid ni Boss. Manguros na jud ka ni boss. Iya, Atan mo ha boss. Kumuta sa kuan, boss. Oh, ano boss? Ah, boss! Oh, asa ka, boss? Asa ka, boss? Gagay, gagay.